Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Wa na gyud sila sa hotel. Ug di na sab nako makontak ang iyang cellphone. Timaan nga wa gyud siya plano aron bayaran ko niya sa iyang gikuha gikan ako. Pero bisag mag-unsa ka paron ni. Di ti kalungan hangtod nga di ka mohunong ining imong mga pinuang. Di mo sugot si Idana nga di ko makapaw sa imong gipuhat rin ako. Pangitaon ti kabisan asa ka pamutago. Unya, kumusta man? Makalagot. Naglalis na sa ni Nelson? Kay nakasuwat sa testamento nga si Nelson ako nimo duma sa mong mga resort. Uy, mao ba? Uy, ayaw pagsugutan ha. Kay imo baya nang naandan nga ikaw gyud ang nag-ugma na ng negosyo ha, sukat pa kaniadto. Ay mao ganing naglagot ko. Unya si Nelson sad wa say supak. Naghinam-hinam sa kayong tunto. Oh, natural. Magka-interes gyud siya na. Kay dako man na og kitao ng inyong mga resort. Mao bitaw may reklamo gyud ko ni Papa. Ang nakadaot lang gyud sa mong amahan no kay dili patas. Mas gipaboran gyud ni Nelson. Pagsugutan na eh. Dapat magani nga ikay mo'y angin paboran kay ikaw ko'y nagkogi sa inyong mga negosyo. Adi gyud ko masugot no. Ha, kalkansin ako Ako'y nagkugi unya ako na hinoy maawahi. Unya, so may plano ni mo ron nga ang inyo namang kahang amahan mo ay magbuotan na. Mangita ko paagi. Kinahanglan nga mo pabor gid nako ang testamento. Dili gyud ko musugot nga ako'y maalkansi ani. Ay, pastilan. Kung tingali, nakasal na taron, papel yung kong tingo ka na. No. Ayaw lang. Ako rin bahalaan na, Ronnie. Pero, mahitungod sa atong kasal. Kinahanglan nga, ipailaon natin ka ni Papa. Gusto ko nga kaslon din ta. Oo, lagi. Magpakasal man gyud ko nimo pa. Ipailaila gyud natin ka ni Papa samtang buhit pa siya. Oh. Kinsa man ron? Ako Rosel. Kinsa man na? Waran eh. Mga network promotions. Oh, bueno. Ugma, mangandam ta. Ipailaila ti ka ni Papa. Si, no problem. Nalipay kay ko na balita, Alice. Gusto sa kay ko nga mahimamat na ko ang imong amahan. Gusto ko para di na mo maglalis ni Leslie. Ato lang siyang tumanan sa iyang gusto. Ako pa, huwag ko magiglalis niya. Huwag dili na mo akong gihuna-huna karon. Ang akong gusto nga, matambalan ka sa imong sakit karon. Imposible na, Nelson. Nakadawat na ko sa kamatuuran. Uwa na ko magunahuna nga maayo pa. Andam na ko sa akong kaugalingon. Pasilo ako pa. Pero wa pa ko maandam sa akong kagalingon. Nagkinanglan pa kay mo. Ayaw na kapalakan ako. Dawato na to ang kamatuuran. Nga ingon ini gyud ang atong kinabuhi. Ang gusto na kong mahitabo, kaya magkasinabot mo sa imong igsuon. Kabalaga niya ng butanga pa. Lawa mga akong pagsabot ni Leslie. Bisan tuod og ingon siya niya. Kana bang iyang pagsigig lakaw? Tungod ba kay doon na siya lalaki nga iyang ikauban perme? Ngunay ako nihibawan pa. Pero, wa pa gina ko mahimamat ang iyang trato. Nganong wa pa man, nganong wa pa na niya ipaila din ni nato. Wa ko mahibaw kung unsa iyang rason pa. Kinahanglan nga iyan ang ipaila-ila nato. Samtang buhi pa ko.
Gusto ko nga makakita na may usa ninyo nga naminyo na. Natod, ikaw, Nelson, kanus amang ka maminyo. Si Papa. Usaw nga na ako pagminyo nga. Wa pa manggani kong musuon na ng mga butanga. Kadto di ay si Bonita. Wa na to pa eh. Dugay na kay ito. 5 na katuig ang milabay o wasab ko miseryoso at mabayhana. Sakto ka na sa edad, Nelson. O kinahanglan nga maminyo na. Sagdi lang pa. Sagdi lang. Kung magkahuna-huna na ko, ikaw gyud unang mahibaw pa. Og ako gid siyang ipaila-ila dayon nimo. Kanus apa? Kanang wa na ko sa kalibutan. Papa, pagsulti ana. Dako pa nga akong paglaom nga mabuhi pa ka og dugay nining kalibutan. Ang ginis idana da. Di ba ang gyapon niya nga akong number? Pero, kung sa man niya pagkibaw? Imposible kayo nga masayod siya sa kong numero nga. Ang ako ormang pamilya mo'y nasayod nini. Siya raw og si Leslie. Tinimay mo, magkamugna gani og kagubot na mong Leslie kung magpadayo ning iyang pagsamok na ako karon. Pero sa bilang, masulbad rin ako. Kinahanglan nga ako gyud siyang maistorya og usab. Diin man day kagikan idana nga ganina raman ming nangita nimo. Dito ko gikan sa coordinator, tiha. Nag-istorya mi. Malagay. Cuman madayong doon siya ukihan mo. Di man ko na siya makihan ako, tiyo. Nisugot man siya nga, ako lang datadatahan kada kinsinas o 5,000. Malagay. 5,000. Uy, dako guda na gob. Sa to pa, 10,000 lang imong ibayad kada buwan. Maog yun, tiyo. Wa din mo hangyo idana. Okay raman ta to bisag si kumil ang buwan ba? Dako ra sa dang G's oy. Malagay. Sagdi lang, tiya. Mangita na kong paagi nga mabayaran dayon ako siya. Malagay. Kundi palang ngunta buang dusune. Nawag tayo na problema gab. Kung gitinuod pa lang unta to nimo siya kiha, maka na maahat gid unta tong bayad tong tawhana. Malagay. Ayaw lang mo kabalaka, tiyo, tiya. Makabayad na lagi ko sa coordinator. Maning kamot lang yun ko. Iking? Ay! Ma'am! May mutag. Asa man si Nelson? As kwarto sa iyong amahan. Mao ba? Tanaron. Moderate tas kwarto ni Papa. Tara. King, paliho ko kingon ni Cecil nga palutoon og lamian nga pagkaon kay doon na tayo importanteng bisita. Mabri imong trato, ma'am. Unsa ka ba? Nga naman na pa mangyug ka? Lakaw na dito og sunda nga akong gisugo nimo. Sige, ma'am. Let's go, Ron. Stricta ginbayhan na. Pero magwapa. Pero lalaki, parang kampigiroon kay gili ko na linaktan. Suraan tuod siya, pero mura man og bagingilan og dagway. Ay, ari pa lang ka na ako, Les. Di yung taga magbahay. Kumusta, Papa? Oy, iha. Akin sa maning imong kauban. Papa, si Ronnie, ang akong boyfriend. Og soon-to-be husband. Mao ba? Kumusta, sir? Ako rin si Ronnie Ambani. Ambani ang imong apelyido. Yes, sir. Asa man na yung inyo? Taga Handayaw ko, sir. Pero taga-Undol gyud ang akong mga ginikanan. Mao ba? Papa, siya ang gusto na kong mamahimong husband. O gani, nagsabot nami nga sa labing madaling panahon, magpakasal nami.
Oh, nalipay ko niya ng balita, Leslie. Pero nga nung karon raman mo, gipaila na mo. Kuan papa. Nahibaho na ka nga busy ko permis sa atong business, di ba? Pero karon ra gyud ko nakahigayon pagpaila niya ninyo. Dugay na ba mo sa relasyon? Yes, papa. Mag 2 months na ang among relasyon. Oh, di pa gyud ay kayo dugay. Tuod, Nelson, Oh, Papa. si Ronnie. Oh, sir, kumusta? Tawag ka lagos kong pangan, Nelson. Kanus ba ang inyong plano nga magpakasal mo? Gusto na mo, papa, nga sa labing daling panahon. Kung mahimo, sunod si Mana dayon. Og sa huwes ang gusto na kong kasal. Dili ko ang simbahan. Nga nung sa huwis pa man, nga na may simbahan. Da, gusto kong diretso na sa huwes pa, uy. Og di na ko gusto daghan pag-invite to na. Magpagkasal gidayon ka, Leslie? Kaya nga no, unsa man di problema kung magpakasal ko. Kung magpakasal yun mo, Leslie, kinahanglang simbahan yun mo kaslon. Aron doon na mo'y bendisyon, gikan yun sa kahitasan. Da, kinaraan na ng bendisyon pa, uy. Ang importante nga makasal mi bisag asa. Okay na ko sa huwes. Ikaw, Ronnie, uyon ka ba? Nga sa huwis rani mo dadon ang akong anak. Huwag ko'y problema, sir. Kung ano sa'y gusto ni Leslie, musunod ako niya. Gusto na ko, nga kamong duha, sa simbahan yun mo magkasal. Mas mahinungdanon nga madawat ninyo ang tinud-anay nga sakrimentos kaminyoon, nga naamoy panalangin, kikan kyod sa Dios. Papa, ayaw na pagunahon na ana. Basta, sa sunod si Mana, magpakasal dayon mi. Kung gusto ka, ang huwis mo'y akong panion din sa ato. Aron mismo ikaw makatambong sa among kasal. Be. Tabangan ta ka, be. Tabangan ta ka pamulo ng mga sangas kahoy, be. Okay ra tiyo, oy. Ako ra ini. Ay, maulagay. Ayaw og atra kay babae ra ba ka. Inalang ko kung unsay atong pamutlon. Kay aron kuan ba, aron may muwan ato ni og hak-hak ba ang ubang punuan ba. Sa nga ramay akong gikinahalan, tiyo. Last na lang ning punuan sa Mansanitas. Maulagay. Sa nga ra man ka, unya nga nung nanguhit man ka ng mga bunga sa kuan. Ha? Sana bunga sa Mansanitas. Mansanitas po tayo nga nila, Mansanitas. Mansanitas, tiyo. Gamay Mansanas ba? Ay, kinira, tiyo, oy. Gamay raman. Maulagay. Sa na ni mo ron? Basta, nara ko'y buhaton ni tiyo. Nala, sige. Na lang ko kung unsa pa'y atong putlon kay aron atong matabangan ha. Tabangan tayo ka. Sige, tiyo. Maingon ako nimo. Pulto! Pulto, Idana! Oh, mak. Saman mak. Dali mo, dali. Ni Asiron doon ay mga kauban. Nangita ni Idana. Maulagay. Si Ronnie? Oh, dali. Ato adayon kina ako si tuyo ni mo. Maulagay. Ayaw mong kumpiyansa. Ayaw. Ako yatubang ng tawa na ba. Dinayamos kong layo mak. Idana. Tala. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!